May pagawa sa International Criminal Court o ICC og dokumento kalabot sa tulo ka counts of murder isip crimes against humanity nga giduso sa Office of the Prosecutor batok kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Ang unang count alang sa pagkamatay sa 19 ka tawo niadtong Davao City Mayor pa si FPRRD gikan 2013 hangtod 2016. Ang ikaduhang count alang sa pagkamatay sa 14 ka gingong high-value targets nga naa sa gitawag nga PRRD list sa war on drugs sukad 2016 hangtod 2017, unang tuig diyang nahimo siyang presidente. Ug ang ikatulong count alang sa 43 ka murder ug duha ka attempted murder cases sa mga gitawag nga lower level criminals. Sa kinatibuk-an, 49 ka insidente ang anaa sa dokumento. Sumala sa ICC Office of the Prosecutor, gitudlo matud pa ni Duterte ang pipila ka kakunsabo daw niya sa pagpatay sa Davao City sa tag-as nga posisyon sa gobyerno niadtong nahimo siyang presidente. Gigamit daw nila ang pipila ka law enforcement agency sa Pilipinas aron mag-operate ala Davao Death Squad batok sa mga gingong drug suspect. Wala pay pahayag ang defense team sa kanhi Pangulo kalabot sa gipagawa sa ICC nga dokumento.